Soon, dili na siguro kahibulungan nga matag karon og unya makadungog kita dihay mga balita o makita nato dinha sa mga internet nga dagko nga mga politician o siguro kato manarbaho sa gobyerno o sa mga military o kaha sa mga opisyal sa dagko nga kampanya atong mabatian nga kasuhan o graft and corruption o kaha money laundering o kaha scam o unsa pa man nga mata nga pagpanglimbong, pagpanikas o pagpangawat. Kini daghana kaayo ato nga nabatian. Ilang gibuhat siguro kini tungod sa kahakog siguro sa bahandi. Ang uban siguro grabe na ang ilang ambisyon sa kinabuhi, ang ilang lifestyle sobra na kaayo. Apan adunay uban siguro tungod kay napugos, tungod sa kapobrehon, tungod sa kalisod sa kinabuhi, sama sa atong nabatian karon sa Ebanghelyo. Mga igsuon, ang atong mga pagbasa karon, nagpadayag ka nato og usa ka talagsaon nga pagtulunan, nga lahi kaayo sa atong mahibaw-an na daan. Una sa tanan, diha sa nang pagbasa, gikan sa libro ni Propeta Amos, ang Ginoo nanumpa nga dili gayud niya kalimtan ang ilang mga daotang binuhatan ngadto sa mga kabos, ang ilang pagpamintaha nga sa punto nga halos na lang paliton nila ang mga kabos sa usa ka pares nga sandalyas. Imagine that. Ingon ni Ana ang ilang pagdaog-daog sa mga kabos. Aron lang ila silang mahimong ulipon. Maubitaw ang ilang pagpanglimbong, ang ilang pangpanlupig o pagpamintaha, mahugayod ang naghatag og kasilag sa Dios kanila. Mga igsuon, dili layo sa atong sitwasyon karon. Pila na ka mga pangulo sa atong nasod nga misaad, nga pukanon, hunungon kining gitawag nato graft and corruption. Pero hangtod karon, aapadayon lapang gihapon kining paglaganap nining graft and corruption. Tungod kay ang mga tao nga nakatilaw na sa pagpuyo o gayahay nga kinabuhi, pinaagi sa pagpangawat, dili na nila balikon ang ilang lisod nga kinabuhi. O katong mga tao nga gusto sa nga mutilaw o kinabuhi nga yahay, pinaagi sa pagpangawat, sa bahandi, sa nasod, mausab ang ilang tunguhaon nga buhaton. Mao na nga dili gayud mapukan kining graft and corruption sa atong nasod. Hangtod ang mga tao dili matagamtam sa ilang gusto, padayon kini binuhatan. O kini mao ang naitabo karon sa istorya sa atong santos nga ebanghelyo. Sa diin mahibulong lang kita nga daw gidayeg pagani ni Jesus kining usa ka piniyalan nga nanikas sa iyang agalon. Strange kaayo. Unsay tumong ug tuyo ni Jesus ngano nga iya kining gidayeg kining usa katikasan nga piniyalan nga taktakon na unta sa iyang agalon sungod sa iyang panlimbong. Kay dili baya siya makahimo sa pagpangalo sa kanal.
ug mauaw na kining piniyalan nga manlimos. Mao nga gibuhat iya kini ang panglimbong ug pagpanikas. Mga igsuon, ang buot lang gyud ipadayag ni Jesus nga gusto niya itudlo kanato mao nga si Jesus wala naghatag o makaingon kita wala siya nagday tungod sa gibuhat nga tikas sa piniyalan. Si Jesus naghatag kanatog usa ka importante kaayo nga pagtulunan nga sukuhay kaayo sa atong nahibaw-an. O kini mao ang dakong hagit niya nga unta mauusap ang atong buhaton diri sa kalibutan. Ang pagdaig ni Jesus sa tikasan nga piniyalan dili tungod sa iyang pagpanikas kundi sa iyang pagkaabtik sa pagpangita o pamaagi aron maluwas siya kung taktako na siya siyang agalon. Kining piniyalan nangita siya og mga pamaagi nga makabaton siyag mga higala nga mauna-on niya'y mutabang kaniya kung wala na siya trabaho. Mao nga naingon diri ang agalo ning tekasan nga pinayalan miday kaniya tungod siyang inantigo nga buhat. Ang simple buot ipasabot ni Jesus. Kung unsa kita kaabtik nga mangitag pamaagi aron kita maluwas sa kalisod o kapait sa kinabuhi. Ingon usab unta niini kita kaabtik nga mangita og pamaagi aron kita makabaton sa bahandi sa langit. Mga igsuon, kung ang tao gani magkalisod-lisod na gani, aduna kita gitawag na kapit sa patalim, buhaton niya ang tanan, haron lang siya mabuhi di sa kalibutan. Si Jesus miingon siya, kung kana ato nga gibuhat, kung kita makakita kitag pamaagi, nganong dili man nato buhaton sa ato nga kinabuhi nga espirituhanon. Nga unta gamiton nato ang gihatag sa Dios nga kaalam, nga talento, mga kahigayunan, dili lamang aron sa atong kalibutanhon nga panginahanglan, kundili mas labaw pagayod niini nga ato untang gamiton kini aron kita makabaton og langit nun nga kinabuhi. Ug unya matukod nato ang gingharian sa Dios. Mga igsuon, mao kini ang giingon ni Jesus. Alisto kayo kita kung istoryahan na gani mga butang sa kalibutan. Apan, hinay kayo kay tanan kita kung kini may tugod na sa espirituhanon nga kinabuhi. Mao kini karon mga igsuon, anda kong hagit kanato sa simbahan. Labi na sa atong kapanahunan karon, di nasayod kita nga anang imbabaw nga gipangita sa kalibutan, maura gyud ang gingon nato kalibutanhon nga bahandi. Ang gitawag nato materialistic mentality. Usahay makalimtan nato nga mas anaapay dako nga butang nga ato unta gayud nga paningkamutan. Nga unta mas abtik kita sa pagpangitag pamaagi nga kita maluwas sa diri sa kalibutan ngadto sa langit. Mao bitaw mga igsuon, atong pangayoon ining atong santos nga misa. Labi na gayud ang lamdag sa Espiritu Santo
nga unta magpakabana kita o magmaigmat kita diha sa pagpatigayon sa mga gasa o grasya nga itong nadawat sa Diyos adlaw-adlaw nga ato kining gamiton dili lamang para mabuhi diri sa kalibutan kundi labi na gayud haron kita makabaton og tinuoray nga kinabuhi dito sa langit. Ang atong kinabuhi ug ang atong pagtuo mo'y atong dakong puhunan aron kita makasulod sa kingarian sa langit. Kung ato pagyud kining sayangon o sikan kining atong pagtuo o kining atong kinabuhi, unsa na lang ang ato nga mabuhat aron kita maluwas. Busa mga igsuon, pangayoon nato sa Ginoo nga unta iya kitang ubanan og tabangan, nga unta iya kanunay lamdagan ang atong unahuna, nga ang tanantang pagpaningkamot dili lang unta kutob diri sa kalibutan kundi hangtod gayud sa kinabuhing walay katapusan. Palihog manindog.